Minudo na may konting showbiz tsaka minudo di ko nung aton kay parang sa panyapon tanawan nyo lang kung no minudo man diba balat inyo dyan. Okay, gina para tadi kling aton nga panakot ahos anay panitan ta kay kung daw ginit ang ulo sa imo nga kontra paniti bao joke lang pulpong kapit parak isa pa up ka ginawa pa bang. Ang litis siya. Kag di sabong napitaw niya sa radyo. Wow, sikat nil. Confirm gina na bulan gay. Malamog isang patunto man nga klase kabataan niya yung si Andrea Brillantes day. Gina manong manong itong si si Daniel Padilla. Sabi niya kuya kung manong kung manong tong na nato si testingaman kung kanto-kanto kay manong may manong tukong ginakron. Aw, balat niyo yan. Tapos may pag namang nita tsaka naman kuno Paolo Abilino kag si Kim Cho na naman kuno. Baw si Christian or si Sian ako paano ka na lang noy. Na mi kaya lang mamati ko sa mga radyo basta wala ko brown no. Ala na kaya para sa luto bayad ang chismis ay luto trip la nan kalayo na nga to ni nga gasto ba bo very good sige gina papas forward ng link para di nyo makita nga ako nga secret nga nga ingredient secret ingredient ang ingin mikos na digling ang aton nga baboy ibabukol lang ko na sa ligina para maghumok sa gamay tapos kita mo na mo nang yang daw mantika ang nang yang daw nga burnt gamay di pa nagrumalain tapos mo daw isang sang house na nagisa na ko di gali butter tugulin butang kuara na yun si buyas isig sa tra pag mikos sige nagamay bala para do baskog man. Pagtapos mikos butang na ring baboy ang ginangin pabukalan ta. Tapos ang aton mikos ni sa aton nga baboy di siyempre may tubig ito ginay butang na ring aton nga first lang aton nga gamay nga tubig sa aton nga pork na tawag pork broth o broth man latak to na hindi bala inyo diyan ngara na butang na ring North Cube pang pasabaw lang pang pasabor gali ang gamay nga pang pasabor kinagbukal-bukal na siya so ginapahumok lang ding baboy mga busing di ba tapos imuhumok karon chikap punta nga do piyo-piyo na biglang humok butang ta sang tomato sauce tapos ang tomato sauce lagi low fire na lang na siya palutuon mayong tomato sauce para mag sagam sangwim lang yangam lang sabor bla sabruso bla no kalamit turn di ba para nagabukal-bukal na sa butang na ding patatas kag carrots para swabe ingod lang ng dungan na lang mo man nagyapon do di ba butang yung daon ka laurel do kita nyo tapos ayan do mong atong butang ding green peas to lapit nila sa maluto gali pag bukal-bukal suwabe na butang nilang daon sibuyas para ka namit turn agay namit ko na ni mo ate nya punta mga busing bala tinyo dyan